kaprimans, natakaroon sa pispa no. Natas pispan karon. Kay mo bintol ta og alimango. Ato ipakita sa inyo kung saan pagkuha sa alimango no na naasa po no. Pampito ko na video ha. Vlog number 7. Okay. Ini sila oh. Kini siya lolo ko ini. Wapo ka mo ni. Si Hari ng Tondo. Amo na imong paon. Pagi. Amo na siya bintol na gitawag na nagpaon nami. Pagkataw-taw da ni amo ni area dra tunga. Na kita ninyo mga kaprib. Area na tunga. Makita ninyo karon taw-taw ang pagbukwat na mo ani. Kita ninyo ang alimango na musakay ani mukaon. Kuning isa na ko kakauban no. Si Junior Balbakwa. Kuan sa istro panggapo sa limango. Sa ato na, di area na nila ang bintol no. Gusto nga, pangadto na siya. Pila ka minutes, pila na po ng batako para makaigwa na po limango. Sila oh. Ay may kuha mo pre. Unsa may inyong kuha pre? Daw. Dire pre. Okay, may alimango. Bakla pa man na. Laki na. Okay, basta babae lang. Pila ka bilog kuha ninyo. Okay. Ani bang pantulo guys? Pantulo ka bilog. Apa, Oh, batak na sila sa bintol no. Pangari ang agi ninyo, pangari. Sige, tira na. Panduhan na nilang bukwat no. Plibiron lang bukwat, mao ni siya oh. Okay, tulo ka bilog. Ato siyang videohon kung pila ilang kuha karon. Okay guys, mao ni siya gitawag BX1 oh. King crab. King crab na siya, lalaki. Katong yang gapos, lalaki gihapon, gapos ni lolo. Sige, gapos na mo ni siya paggapos oh. Sa limango oh. Judo na nila ang alimango. Sudahin na gapos kaya para di mabalian, para di ma-reject. Dahon pa pa ini. Okay. Adi pa oh. Tarik ko na sa kuan. Alimango. Okay. Thanks for watching.